Kung magsugod ta og negosyo, mag-focus ta sa talento nga gihatag sa Ginoo. Matag usa nato adunay natural talent nga gihatag sa Ginoo. Kining natural na talento nato mao ni atong pamato sa pagsugod sa atong negosyo. Kabalo ba ka higala, matag usa nato gihatagan ng puhunan sa Ginoo para makastart ta og negosyo. Gitagaan ta sa Ginoo og natural na talento. Talento kung asa ta naturally na maayo sa usa ka butang. Oo, sa natural nato nga talento magsugod ta sa negosyo. Dili ta mag-focus. Mao ni atong pamato sa negosyo. Dapat kining pamato na gihatag sa Ginoo mapadako nato ni. Kung kining natural na talento wala nimo gigamit, nagtuo ko nga walay paagi ang Ginoo nga mabless ta sa negosyo. Busa sa pagsugod nato og negosyo, mag-focus gyud ta kung unsa gyud ta naturally gifted. But most of us kinapangita tong mga talento na wala ta. Kadtong talento nga wala nato mao noy gisugod nato og negosyo. Mao kasagaran nato wala ni lambo sa negosyo. Nagtuo ko na ang tanang talento sa negosyo gihatag na sa Ginoo nato. Tanang wala gihatag sa ato dili nato kinahanglan. Kung mao ni imong mindset, makaamgo ta na wala nay kulang sa ato. Kumplito na ta para trabahoon at mga pangandoy na gitanom sa Ginoo para mo success ang negosyo nato.